Hi mga kaibigan. Karon maadto ko sa akong kamutihan kay manguha ko kamuti nga kini jud ang akong isul-ob kay para nga dili maklaro ang mansa sa kamuti kay ang kamuti makamansa man na o dili sa ko magkadapaw kanang katol ba katulon nya sige unya magbutas ako kay aron di ko matunog magbutas aron di matulog dako ko na o sulanan ako sa ako ang kuha nga kamuti. Manaog ko, hari lang ko diri agi. Sige. Agi ko din he. Unod baka ne. Kalapok pa gyud di ay. Okay? Tara. Hey, gamay man. Sus, naputol man. Oh no. Kasayang, oy. Naputol. Udah. Taman tuh tingog lagi lah. Gue. Very big. Ay. Kani mo budag ko pa man siya. Darah lagi. Apa? Oke, maklaro kay. Basa maging. Nabagak. Dok. Nabagak. Duta oy nakauga pa ni klaro kayong mga unod jud.
dito sa unang pagkukin din tulog. Kanil karon din mo pamuli. Uy, ano guna eh? Tag-as mo guni siya, good. Jesus, naitaging buktos bata do ko eh. Sarang naman yung dota. Ayun. Linghod pag gito. Uy. Yep. Mga kaibigan, mao ni akong kuha, mga kaibigan. Gamay lang akong kuhaon kay lapok. Basa kayo ang lapok, dili pwede pangamuti ag sige. Kay madaot man sad ang kamuti. Kung pangamuti ag sige, unya na lang inig init. Makahibaw ra unya mo kay mag-video sa dunya ko. Kay daghan man ig unod pero karon dili lang insakto na lang isa ning ako ang kuhaon kay basa ang yuta, lisod ang pagpangamuti, dili kay maklaro ang unod. Sige, ug maura to akong video mga kaibigan. Salamat sa inyong pagtan-aw sa kanunay. Like, share and comments, subscribe palihog ang wala pa maka-subscribe. Sige, bye bye. God bless all.